Arita sa 2 Korinto 2. Nag-ingon siya diri ang pahumot ni Kristo. Salamat sa Dios kay kanunay siya nga nagauna kanato sa parada sa pagdaog. Gibuhat niya kini tungod kay ana-ana kita kang Kristo. Sama sa pahumot gigamit niya kami sa pagpaila kaniya sa bisan asang lugar. Kay sama kami sa humot nga halad ni Kristo ngadto sa Dios nga mapanimahuan sa mga tawo nga nangawaluwas o bisan sa mga nangawala. Sa mga tawo nga nangawala ang among gipakaylap nga kamatuoran sama sa baho sa patay nga nagadala og kamatayon. Apan sa mga tawo nga nangaluwas sama kini sa pahumot sa mga buhi nga nagadala og kinabuhi. Kinsa man kaha ang makahimo niini nga bulhaton. Pangutanan no? Apan gipadala kami sa Dios og tungod kay siya nagtan-aw kanamo ug kami anaa kang Kristo matinud-anon kami sa pagsangyaw sa mensahe sa Dios. Dili kami sama sa uban nga gihimo lang nila nga panapi ang pagwali sa mensahe sa Dios. So ani mga higala, gitawag sa ingon nga kani akong gibuhat mga higala, dili ni ingon nga akong gipanapi ang pulong sa Ginoo, kun dili gibuhat ko ni nahibalo ang Ginoo sa akong kasing-kasing, gibuhat ni nako para sa kaymayaan sa Ginoo nga adunay kita ug anay makadungog niini, no? Ang pagtuo mag-aabot pinagi sa pagdungog, sa pagwali sa mensahe sa Dios. Gitawag sa ingon nga gisulod ko ni nga butanga para nga wala man ko makalibot sa Pilipinas o sa dain nga dapit at least makabatian nila ang pulong sa Ginoo. Nga gitawag sa ingon nga dili ni ingon nga pagpanapi mga higala. Wala ni nako gamita para sa makasapi ko kun dili gibuhat ko ni para malipay ang Ginoo niini, no? Para madungog ang pulong sa Dios ngadto kanila, no? Nga gitawag sig ingon ba nga kay balo ang Ginoo sa akong kasing-kasing nga kini akong gibuhat nga kinasing-kasing nga dili ni panapi, no? Gitawag sig ingon ba nga naa sa mga truck nga pagkahuman og wali naaday itunol nga mga sobre, so wala na higala, no? Naaday gitunol nga mga sobre, so unsa man na mo na gitawag sig pagpanapi, no? Mo na gitawag sig pagpanapi. Glory to God. Hallelujah. Laruhon lang nato mga higala, ha? Laruhon lang. Sunod, unsay giingon dinhi nga adunay katuyuan nga makadungog sila sa pulong sa Dios. So, salamat kayo sa Ginoo sa atong mga kinabuhi nga mintras buhi pa ta. Unsay giingon tanan atong buhaton para sa Ginoo. Nga malipay siya. Dili kay kini atong gibuhat para sa atong kagalingon kundi para nga to sa Ginoo. Kay naapay wala makabati sa iyang pulong. Makita diha sa Facebook sa ingani nga pamaagi. So ani mga higala, no? Salamat kay sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Nag-ingon diri sa 2 Korinto 3:1. Gitaytulan og ang bag-o nga paagi sa pagduol ngadto kang Hesus sa Dios. Bisan maghunahuna kamo nga gidayeg na usab namo ang among kaugalingon, dili kami sama sa uban nga nagkinahanglan pa og mga sulat sa pagpaila aron dawaton ninyo. Og unya mangayo na usab kaninyo og laing sulat sa pagpaila aron dawaton sila sa laing lugar. Wala kami magkinahanglan og mga sulat sa pagpaila. Kay kamo mismo ang among sulat nga napatik sa among mga kasing-kasing tungod kay ang inyong pagkinabuhi sama sa sulat nga makita sa mabasa sa tanan. Klaro nga kamo sama sa sulat ni Kristo nga gisulat pinaagi kanamo nga gigamit sa pagsulat dili tinta kun dili ang Espiritu sa Dios nga buhi. Ug wala usab kini isulat sa mga bato nga sulatanan kun dili sa kasing-kasing sa mga tawo, no? Niingon ang pulong sa Dios nga isulat ang iyang pulong ato sa kasing-kasing sa tao. Makasulti kami niini tungod sa gihimo ni Kristo pinaagi kanamo ug tungod sa among pagsalig sa Dios, no? Kay kun kami lang dili
kami makahimo niini nga bulhaton. Apan ginatabangan kami sa Dios. Siya ang naghatag kanamo og katakos aron masaysay namo ang bag-o nga pamaagi nga iyang gibuhat aron kita makaduol kaniya. Kining bag-o nga pamaagi dili pinaagi sa gisulat nga kasuguan kun dili pinaagi sa Espiritu Santo. Kay ang kasuguan nagdala sa silot nga kamatayon. Apan ang Espiritu sa Dios nagahatag og kinabuhi sa walay kapatapusan. Sa paghatag sa Dios kang Moses sa kasuguan nga iyang gisulat sa mga bato, ang mga Israelinhon dili na makatutok sa naong ni Moses kay nasulawan gayud sila. Apan kadtong pahayag sa iyang naong hinay-hinay lang nga nawala. Karon kun ang Dios nagpakita sa iyang gahom sa kasuguan nga nagdala og kamatayon, mas labaw pa kini paniini ang iyang ipakita nga gahom kun ang Espiritu Santo na ang maglihok. Kay kun gipakita sa Dios ang iyang gahom sa paghatag niya sa kasuguan nga nagdala og silot, dili ba nga mas labaw pagayod ang iyang ipakita nga gahom kun isipon na niya nga matarong ang tao, no? Ang tinuod ang gahom sa kasuguan kaniadto bali wala lang gayod kun itandi sa gahom niining bag-o nga pamaagi. Kay kun may gahom nga gipadakita ang Dios ni atong kasuguan og nga lumalabay lang, mas labaw pa ang gahom nga iyang ipakita niining bag-o nga pamaagi nga mulungtad sa walay katapusan. Og tungod kay mao kini ang among gilauman, wala kami kahadlok sa pagsugilon sa pulong sa Dios. Dili kami sama kang Moses nga nagtabon sa iyang naong aron dili makita sa sama niya nga mga Israelinhon ang hinay-hinay nga pagkabanhaw sa kahayag. Ang hinay-hinay nga pagkahanaw sa kahayag sa iyang naong. Sa pagkatinuod wala makasabot ang mga Israelinhon kun unsa ang kahulugan niadto. Kay gitaptapan ang ilang huna-huna o bisan kani karon may nakataptap gihapon sa ilang huna-huna kun basahon nila ang daan nga kasabutan ay wala nila masabti nga kung kita ana-ana kang Kristo kadtong daan nga pamaagi nawala na. O hangtod gani karon kung magbasa sila sa mga sinulat ni Moses dili gyapon sila makasabot. Kay may nakataptap sa ilang hunahuna apan kanang nakataptap makuha kun ang tawo modangop sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Karon ang giingon dinhi nga Ginoo mao ang Espiritu Santo ug kun ang Espiritu sa Ginoo mao ang anaa sa tawo gawas no na siya. Ug tungod kay wala nay nakataptap sa atong hunahuna makita na nato ang gahom sa atong Ginoo. Ug kining gahom nga gikan sa Ginoo nga mao ang Espiritu Santo nagapadayag sa bag-o kanato aron nga sa ngadto-ngadto mahisama kita kaniya. Glory to God. Hallelujah. Nga gitawag si ingon ba nga ang si Moses sa una nga gitawag sa ingon ba si Moses sa una sa iyang pakisandurot sa Ginoo ngadto 40 days and 40 nights nga sulaw ang iyang naong dili ma ang himaya si Ginoo ba na kaniya, no? Dili siya matutok sa mga tao. Maingon usab kita mga higala, no, sa atong kinabuhi kung kanunay kita nga naga pasindurot diha sa Ginoo, kanunay ta nagaduol sa Dios, ang atong naong sayag, no? Sayag dili sulikwaot, no? Gitawag sig ingon nga makita si Kristo sa atong kinabuhi. Laktod pagkasulti. Onya katong bisag unsa na tug sulti nga gitawag sig ingon naay nakataptap. Naay nakataptap. Pero kung kita motawag sa Dios, kuhaon gid na sa Ginoo ang taptap. Nga kita makasabot gid sa unsay kahulugan na ng mga pulong sa Ginoo. No, glory to God. Ang Ginoo mag-aabli sa atong mga kasing-kasing sa labutan sa atong hunahuna. Iablihan gid sa Ginoo. Ngaron kita makasabot, humble down. Uduol sa Ginoo. Kinahanglan mata og Dios. Kisa may wala magkinahanglan og Dios diha mga higala. May igsoon. Kita tanan nagkinahanglan og Dios. No? So ang ako lang ikakuana atong tarungon atong relasyon sa Ginoo. Maori gyud na mga higala, dili na to pakadakan unsa ang kay ang walay relihiyon makaluwas sa tao. Ang importante ang atong relasyon ngadto kaniya. God bless.